ay kaliwang mamulong nga mga nga doon ito nasabi kasi radyo sigil. Mr. Thorne, akong balik ko na kasi Brad Tuntong original ba mo? Hoy! Hello. Mayong orto kaninyong tanan o may hapon hindi sa Gura. Sabi niya sa mga negosyante o sa atong mga lagasira o sa mga driver sa mga motor. Ani natin sa kiliran para sa pagmaminaw sa mga pulong sa Diyos. Ang ipamugit din may tungod sa gitawag na ito o kamaturan. Gano'n po nung ang tao kayo makatuman sa gitawag na ito o mga balawat o kasibuhan sa Diyos. Gumikan lamang sa gitawag na ito o mga pulong nga dili nila makaligtan. Kinigitawag na ito akong sa tao. Ako sa tungganan, ako sa bahandi. Ano na lang ko ihatag na usa ka sugilanon may tungod sa tao nga adunahan nga dili siya kontento sa iya unsay anaa kaniya. Kining adunahan putog sa iya mahuna o putog sa iya magustuhan, ihang mapukat kay naging adunahan siya. Bisa kung sa iyahang gusto, ihang matuman kay naging adunahan siya. Mapalit niya ang iyahang gusto, gayon bisa kung sa iyahang mapalit. Pero kung salamat kapag nga dili niya na maupon, ang pagka-Diyos. Nga naman, kaya kaugalingon, dili siya kontento kung unsay anaa kaniya. Pero Diyos nun ni siya. Nagtuo siya sa Diyos. Apan, di mo dili siya kontento siya unsay anaa kaniya. Kung yung gitawag na ito, dili yun siya matawag na ito nga. Dili siya makabaton yun sa iya kaugalingon nga pangandoy siya ko galingon, kay usa lamang kaputan nga dili niya maangkon ang Diyos. Kapas nga istorya, atong ipadayon, kining bayana o tawana, Diyos nun yapon siya, gusto niya nga ang iyang ipangando niya matuman. Kaya usa lamang kaputan nga wala niya makuha ang pagka-Diyos lamang. Iniya niya nga siya sa simbahan. Nakampo siya. Umikan sa iyahang gusto, niingon siya, Ginoo ko, masalamat kaputang nga wala na ko maangkol sa akong kinabuhi. Ikaw lamang, nagtuo ko nga Diyos ka. Pero, maori akong gihangyo kanimo. Kung muduaw lang ka sa akong panimalay, dutuan ka kagami ang pagkaon. Makatuman siya kay adunahan ko siya. Lutuan ka o gamiyang pagkaon kung maduhaw ka sa akong panimalay. Tuhod, ingulin siya siyang panimalay. Nag-andar din siya, napalit siya gamiyang pagkaon kay Liging. Nagpakigsangay siya sa Diyos nga maduhaw ang Diyos sa iyang panimalay. Kaya usa lamang kaputan, wala siya maangkon ang Diyos. Batong nag-andar siya sa pagluto o pagkaon. Sa diha nga nagluto na siya, kulikan kaya dili siya kontento, ang mga pagkaon niyang ipagawas ngadto sa hawanan sa iyang panimalay. Kaya gusto ko diyang makita, kung si istubilid man niyang ipangita, nga ang Diyos muna o gikan sa panganod, nga maobi ang panganod, nga makita niya nga ang Diyos, mamuduhaw niya, ibayaw kung ka sa iyang kagalingon. Matong ang inyong pagkaon niyang gihanda niya sa lamisa, diha sa iya hagwanan. Nagpaabot siya, ihanda na ang pagkaon. Inabot na lang ang oras nga alas 3, nagpaabot siya. Wala Diyos nga nagpakita niya. Lamang adunay usa ka batanon
nga makilimos nga miduol kaniya. Nag-abot ang singot ug luha. Nagayo niya ang pagkaon. Sa diha nga nakita niya ang bata nga nagkabuligid nga makilimos nga nangayong pagkaon kay ligi iyang ipasalig nga walay laing makaunat pagkaon ang Dios na iyang bisita. Nakita niya ang bata, nag-abot ang singot ug sipon kay gusto mukaon sa lamian niyang pagkaon. Inabot na lang ang oras nga wala di Diyos nagpakita niya. Sa diha nga mura o isapot siya kay gumikan sa bata magsinikap o sige o samok-samok. Gasugo siya sa iyang natabang nga pagwaon o iro na ipabugaw niya itong bata nga nangayo o pagkaon. Sa diha ang katabang nakuha o iro. Gumikan kay ang iro dagko magkayo ang bata adunay kahadlok. Ato sang putlong kay ato iyan po ang nandan nato nga pamampo sa oras na alas 3. Sa ngalan sa Mano, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang kami basta naman po ito nga unang kamakatyon, samtang makampo kita sa Divine Mercy, ang sinasanta sa hapon. Aking pagpiupo sa Ginoo, mga katoliko, sa pangulitin katoliko, mamila linintak na mga kinintak na aking apo sa mga pusulit, isang pa opisyal sa Kadaluhan Romano ng mga si Cornelio. So, utara sa problema ng Ephesians Ginoo, samtang kita muluyog sa tibo kalibutan, paghandom sa kaloy Ginoo aron kita, kaloyan sa Dios tungo sa himaya sa ngalan patok kining sakit nga binaksan karon sa kalibutan ang COVID-19. So sa ngalan sa Panginoon sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Namatay kay Jesus. Apan nakuburan sa kinabuhi baha ngaktos mga kalag walaw sa kaloy nga bukas alang sa tibo kalibutan. O tinuglan sa kinabuhi dili masuport ang inyong Diyos na karoy. Lukpa ang tibo kalibutan. Kung iba po ang kinulimon alang kanaw. Lugog tubig, miligay tayo kita sa kasigkasing mo Jesus. Matuburan sa kaloy alang kanamo. Misalig kami kanimo Ginoo. Balaan na Diyos. Balaan na labing ngamanan. Balaan na ulay kamatayon. Kaluy kami kanimo kalibutan. Balaan na Diyos. Balaan na labing ngamanan. Balaan na ulay kamatayon. Kaluy kami kanimo kalibutan. Balaan na Diyos. Balaan na labing ngamanan. Balaan na ulay kamatayon. Kaluy kami kanimo kalibutan. Sa ngalan sa mga Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa itong mga eksyon na mihunong mga Diyos, pag-ampo, paghandom sa Divine Mercy, alas na sa hapon, panalaginan mo sa Ginoo. No? Sa mga grasya na ato ginangulan, sa tibok na kinabuhi, na hindi kita mahimulag sa mga kamot sa Ginoo. O katusap na wala ko mo duyog sa mga pag-ampo, mo Bos sa takadyon, mohon na takadyon, manalaginan ang yapon sa Ginoo. Atong balik sa atong kadumana. Kaya Ginoo, kaya ngayon man. Salamat. Salamat, Bergoy. Uman sa magampo sa alas 3. Pada alas 3, siya sa Ginoo, Bergoy ko magampo. Yan mausap ka ng alas 3 kadlaw, alas 12, alas 6 na hapon. Magigawag sa mga bala, mga pahit tayo sa prayer. Ano yung kayo na ating prayer sa Bergoy? Bueno, atong ibalik itong kanina na naputol na itong nakasitayan. Sumala sa atong ingon nga ang usa ka adunahan nagpaabot sa usa ka bata. Diha na isabo nga ang bata nawala. Kaya hindi dunay kakahadlok ang bata sa usa ka katabang nagkuha o tiro karon ibugaw kaniya. Sa diha nga hingabot na ang katabang nagdala sa iyahang kining gitawag hayop aron sa pagbugaw niya itong bata, nawala ang bata. Sa diha nawala ang bata, ang adunahan sige siya paso-paso kay nagpaabot sige siya sa Dios. Sa dihang pagpaso-paso niya ang iro nga
sa adunahan nga binuhi nakaigmat nga sa kahumot sa lamiyang pagkaon nga anaa sa lamisa nga iyang gihandam. Hinglumnot ang iro. Sa paglumnot sa iro nakabuhi ang iro. Sa nakita na sa iro ang lamiyang pagkaon nga atito sa lamisa nga kuno iandam alang sa Ginoo nga mobisita niadtong adunahan gikabayan sa mga iro. Sa diha nga gikabayan sa iro nakita sa adunahan nga ang iyang pagkaon gikabayan sa iro. Dito na pud na tiit ang iyang kasuko kay ang pagkaon giandam niya sa Ginoo. Ang iro man hinuoy mingkaon ug hingkabayo. Bato nga iyang gigukod ang iyang hayop sa tanto nilang gukod dagandagan ang usa ka adunahan na sipyat na pandol. Pagkapandol niya na umod siya o dito napantok ang iyahang ulo sa simento. Kay giingon man nga ang tao kung mamatay, ang iyahang espiritu musiparit ngadto sa lawas. Ang usa ka adunahan namatay siya o dito niya nakita nga sa laing kalibutan iyang namatan nga nakita niya nga usa ka lugar nga wala niya sukan makita. Sa dihang himpakod siya, nakita niya ang bata nga nangayog pagkaon nga dito pa sa kalibutan. Hilabay niya ug iyang gisampit kini. Walay lingi ang bata mipadayon ug lakaw. Padulong ngadto sa usa ka lugar nga duna di ay usa ka dako kayong gingharian nga misulod ang bata. Sa diha nga misulod ang bata, ang adunahan misulod po siya. Kaya wala siya masayo ni atong lugar. Sa diha, pag-abot dito sa portahan, ang bata misulod. O siya misulod. Pagsunod niya ang portahan sa dako kayo nga gingharian na sirado. Napinlan na gamay, na igo niyang maliit. Sa dihang naglili siya, dito nakita niya ang mga balaan nga nag-ampo o murang naglipay sila. Sa diha nga nakita niya murang naikag siya, matong misinggit siya, pasudla taon ninyo ako, kaya ining lugar wala pa ako masayon. Sa dihang himsinggit siya, adunay usa ka tingog ming subag na niya. Ayaw dinhing dapita kay kini dapita alang kini sa hukmanan ngadto sa gingharian sa Dios. Mao tong gasamtok siyang nahuna nga mao na dinay kadto ang gingharian sa Dios. Mao tong gisinggit dayon kun siya sa masunod. Mingon siya, o Ginoo ko, di ana day ko ining dapita. Dis aman nga dito pa ako sa kalibutan, di ba nag-ampo ako nga bisitahan mo ako sa akong palimalay. Kung sa itubak sa usa ka malilanog na tingo, miingon, dito na ako, apan wala ako ni mo dawata. Gigutom ako, apan wala ni mo ako pakana. Naglibog siya, nga naman. Miingon ang malanog na tingo nga dito na siya, apan wala dawata. Gigutom siya, apan mo pakana. Di ay, sumbingay lang di ay ito, nga ang Diyos di ay nagpakatao sa usa ka bata nga makililimos, nga gigutom, nga nangayo niya o pagkaon, apan wala niya tagda, kay ligi wala siya gugma sa iya isig katao o pakikambit nga to sa isig katao. Mao kadto nga dinha sa iyang kaugalingon kini dieng atong pagtuo sa Dios lisod di ay nato tumanon kung kita sa atong kaugalingon aduna kitay dako nga katuyuan dinha sa atong pagkatao. Unsa may katuyuan diay atong sa kadunahan? Mao na naigingon ako sa sinugdanan ako magisaysay nga hakog siya sa dungog, hakog siya sa bahandi, o hakog siya sa gahom. Nga naman, gumikan kay
adunahan siya utod sa iyang masuching utok nga gusto niyang buhaton, pwede niya buhaton lamang, usa lamang kabutang nga dili niya maangkon ang Diyos. Kung sa may gingon sa usa ka batanong kwartahan nga nag-exhorti sa atong Diyos, magtutudlo kung sa pagya ako makasunod kanimo, mingon ang atong Diyos, ibaligya ang imong mga katkangan o ihatag ngadto sa mga kabus. Mao panay kahulugan kung unsa gayon ang atong pagka matinud-anon diha sa atong pagpatol sa pagkagdiyosyon nga kinaiya. At nakihon sa uban nga gano'n po nga ang Katoliko patuod ba gayon nga nagsunod o matuod ba gayon nga gihatagan o katungod ngadto sa pagtudlo sa katawhan. Atong ipabatod kung kinsang tawhana gihatagan o katungod o authority. Atong mabasa dinhi sa Matthew 16:17. Unsay giingon diri sa Matthew 16:17, may tungod sa gihatagan o katungdanan dinha sa atoang pagka magtutulog diha sa atong pagalingon. Kinsay gihatagan? Ang gihatagan niya ay mao niya si Pedro. Unsay mabasa nato diri ha? Atong gihatag sa Mateo 16 nga ang gihatag di ay nga katungdanan dito ni Pedro. Gihatag dito ni Pedro 16:18. 17-18. Unsay giingon dinhi? Kung tinuod pa nga kadugtungan sa katungdanan nga gihatag ni Kristo ngadto sa usa ka apostoles nga mao si Pedro. Unsay giingon diri? Giingnan ni Jesus si Simon, anak ni Jonas. Ulahan ka gayud kay kining maong kamaturan wala moabot kanimo ikan sa bisan kinsang tao kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw Pedro, sa ibabaw nining bato tuburon ko ang akong iglesia. Sa bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog diini ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Sa ato pa diay, gihatag ngadto ni Pedro ang gitawag natong katungdanan diha sa pagtulunan sa Dios. Matod bagpon nga gihatag ni Pedro. Gihatag gayon. Diha atong basahon. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong gidili dinhi sa yuta, gidili usab dito sa langit. O ang imong gitugot dinhi sa yuta, itugot ngadto sa langit. Ang pangutana, gihatag ba ni ngadto sa laing tao? Gihatag, kaya nga naman. Mao kini giingon nga ditong dapita gipatuman ang mga kasuguan ngadto sa mga Hudiyo. Apan sanglit wala tumana sa mga Hudiyo. Mao gadto nga gihatag sa lain nga makahatag og bunga. Ahaman gihatag kini. Ato pagabasahon sa Mateo 21:43. Kung gihatag pa sa laing lugar ang gingharian sa Dios, kay ang Dios nakita sa Dios nga gisupak kayo kaniadto ang mga balaod ngadto sa atong Ginoo. Unsay gingon diri? Gihatag sa gitawag nato og maayong bunga. Ato pagbasahon diri sa Mateo 21:43. Og bidugang si Jesus sa 43 ni bidugang si Jesus pusa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios buhaon gikan kaninyo
o ihatag ngadto sa mga tao nga nakahatag og maayong bunga. Aham ning nakita ning gihatag nga maayong bunga. Gihatag kani ngadto sa lain nga lungsod o nasod. Kaya naman, kaysa ditong gihatag pa ang balaod o mga kasubuan sa atong Ginoo, wala kumana dito sa panahon sa mga Hudyo. Aha na itong mabasa. Mabasa na ito din sa Buhat 3. Kung aduna pa po'y agingon nga hingabot ba kuno dito sa Roma. Kinsa may gihatagan o katumod nga moabot ngadto sa Roma. Atong pagabasahon ang Buhat 23:11. Diyan ang pagkagabi, ang Ginoo mitungha tupad ni Pablo o miingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usap kanako ngadto sa Roma. Mao kadto nga ang gingarihan dahil sa Diyos, ibalhin ngadto sa laing nasod, mao kini ang Roma. Matuod kayo nga aduna day kadugtungan ang pagtulunan sa Diyos diha sa atong kaugalingon. Nga ang Diyos di ay nagtudlo ngayon nga ibalhin niya ngadto sa maayong ang maayong lugar nga makapamunga o maayo dili ngadto sa mga tao nga masinupakon. Ako na to mabasa nga gihatag ngadto sa gitawag nato nga naabot ba kuno sa Roma ang pagtulunan ni Kristo o kinsa kunong tawhana ang nagbaton o nagdala nini ngadto sa Roma. Ato pagabasahon sa Roma 1:6 ngadto sa 7. Kinsang tawhana? Si Pablo. Unsay gingon diri? Sa 6, lakit kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Kristo. Sa ato pa patuod gayon nga ang kadugtungan sa kasaysayan o pagtulunan ngadto sa mga 12 ka mga tinunan sa Dios gidala di ay ngadto sa Roma. Dili di sa iyo kanang gitawag nila atakiho nila nga ang Roma kuno iya kuno sa kaaway. Mao kanay matuod. Mao nga kita sa atong kaugalingon. Ato gayon nga una-unaon kung ang pagtulunan bas Katoliko matuod gayon nga naglangkog ngadto kadugtungan sa kasaysayan sa Biblia. Matuod gayon nga si Pablo nakaadto sa Roma. Pag-adto ni Pablo sa Roma, may lawig siya sa laing lugar, mao hingabot ngadto sa Spain o miabot din sa Pilipinas o iyang ginala sa Pilipinas o dito gidominar niya ang katawhan sa Pilipinas, mao ang katawhan diha sa Cebu, mao kanang naa sa kasaysayan nga 1521 diha Mudungo si Magellan uban sa mga kauban niya mga kaparian o nagdominar sa katawhan nga natudlo may tungod sa pagtuo sa Diyos. Mao kana ang kinatibuk-an nga kasaysayan sa pagtulunan sa Diyos. Mao nga dinhi nagutaman o may hapon kaya aduna pa may mamulong akong ihatag kaninyo. Mayong hapon.